Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Lolo Ilyong, kabalo ka na sa balita? Ano na nga balita, Mas Kubado? Dali na lang ang eleksyon. Bah. Dali na lang man, gid. Nga may napilian ka na nga butuhon mo, haw? Ate, may ara na Lolo Ilyong Ang gusto ko inang tao nga may panindugan. Inang tao nga may pagulikid sa pumuluyo. Tao nga hindi gid kita pagbayaan. Amoy na ang gusto ko. Nga, haw? Ginbayaan ako daan Ako Mas Kubado, ang pilion ko nga kandidato, ang matudtuod gidya nga magabulig sa aton banwa, kag magatuman gidya sang iya pangako. Nga Lolo Ilyong Kadamo na bisang nagpangako sa ako ni wala gintuman Nice Yaga. Nice Yaga. Oy hala, Lola. Ano ina? Ay, apo. Mga groceries Oy hala, sa dini na nagalin? Kay Lolo Miloy naman? Oo. May ngalan din ni Miloy pero may himala. Ano? Anong himala? Wala resibo. Aba, ang buhat silingon. Hindi niya na inapagbabayaran sa imo, Lola. Oo, matuod. May pagbago si Miloy. Siguro, nahibalaan niya nga ginatagaan ako diri permi ni Puloy. Siguro, Lola. Kago, may sulat pa siya. Abe, basahon ko be. Basyang, himos kada kay buwa sa gabi, malaga o kita, kag manyapon sa guwa. Ay, aba! Kilig si Lola ba? Excited na gid ako katama. Lola, kalma lang. Do sa ano bala? First time ini nga matabo sa kabuhi ko. Nga ginhagad ako ni Miloy. Oh Miloy, wala gid ako naghinulsol nga ikaw ang ginpili ko sa kay Puloy. Nga, Lola, nakapili ka na sila nga duha? Wala pa gani. Abi ko, anay. Ay, Sosa. Wala pa. Gapro practice pa lang ko kung sinong pilion ko sa ila. Lola, pili si Lolo Miloy kasi ang nobyo mo. Oo, gani kay Malagaw kami kuno. Tapos manyapon pa sa guwa. Hala? Galing, Lola. Basi magabihan ka mo. O ano, gad? Lola, panumduma. May Corpio for minors ta bala. Kadamo gid sang ginpadala ni Lolo Miloy, no? Matuod apo. Abe, arabing sa... Ay, aba. Ay, ala, Lola. Kanami, may mga chocolates. Ay, matuod. Para gini sa akon. Oo, Lola. Para magsaka naman ng sugar mo. Ay, no? Halalungan balala ang balatian nga diabetes. Ay, gali. Oo. Kaya ang amiga ko gani bala. Kabata pa pero may diabetes na. Ha? Nga nakasiling ka na Pilang edad niya? Mga 19. 19? May diabetes na? Oo. Kaya nakita ko siya. Kasweet sa ila. Upod yung sugar daddy niya. Kag-abi mo. Honey, pang tawganay nila. May diabetes tood.
galitan nga pamangkot. Masabat mo no. Nga to yaw. Kay ti, namangkot si nanay kung sinong nagkuot sa bulsa ni tatay. Kote. Wala ko kasabat. Nga haw. Ubos ko na bakal eh. Gani man o. Kagabi gani, ginsugo ko ni tatay. Ano ko nunoy? Mabakal ko kuno asin, bitsin, patis kag mantika. Uti. Wala ko nagpati ah. Ngahaw. Kinadlo ko. Uti anong hambal ni tatay mo sa imo? Sila niya anak, hindi ka maghadlok. Kay ginaupdan ka sang angel mo. Uti anong hambal mo sa iya? Ate, hambalan ko siya eh. Tay, ang angel ko na lang balang sugua para basdasig. Ay, abaw. Grabe ba? Kainit na gidya siyang chimpo, no? Ay, ambot na lang gid. Ari na, malapit na ako maglabay sa tiyanggi nga ginabaklan ko, ho. Ay, nga duway siyang tao, ho. Mapundo ko, dibe. Uy, hala. Wala tuod siyang tao. Uy, ato galing kumpare ko kurusulod ay. Kaya doon nabatian kong ubo niya. Mamati ko, be, kung anong ginahambal niya sa sulod. Gamiton ko nga kon nga power ah. Ang power sang marites. Makaluluoy man ang kumpare ko. May masakit na nga daan. At tumantugali sa sulod ang pamilya niya ho. Kinabatian kong tingog nila. Mamati ko bisang ginaistoryahan nila. Lalakit ang kinapatyag ko. Hindi na siguro ako magdugay. Ang akon kamagulangan nga bata, ara. Ariya ko tay. Ang akon ikaduha nga bata, ara. Ari ako tay. Ang akon junior, ara. Ari ko tay. Ang akon asawa, ara. Ari ako love. Ano? Ari ka mo di tanan? Animal, sinugal itong gabantay sang tiyangge. Iya mas kabado, inom ta bala. Ano Meg? Mainom? Boka aga pa man si ni Meg. Ay sus, mas nami gani nga sugdan ta aga pa para makarami tayo. Hindi ko Meg ah. Why ko nagainom? Wala na ako nagabisyo Meg. Why ka nagabisyo? Why ka nagainom? Ate dali ka ginamadulaan abyan Meg. Ha? Nga haw? Kay ti, kami tanan niya, patay na. Ikaw ya, buhi pa. Daong best friend ko man ang nagapakadto diri ho. Ay, girl. Mayong aga. Good morning. Girl, ari ka di gali? Oo. Nga aga ka pa diyan nagapungko-pungko. How? Amo gina girl kay way man obrahon. Nagaano ka di man, gapungko-pungko eh. Nga nakalagaw ka man di girl. Ay kabalo ka naman girl. May chika ako sa imo. Ano ina? Si Enrique bala. Ato bala ang nagapangaluyag di anay si imo. Si Enrique, dudugay na nga wala kami makakitanay. Ay, sos girl. Na ano haw?
Ay, may balita ako sa imo. Nano si Enrique? Nangaluyag sa imo? Oh. Ay, kung mga luyag na sa sakon, ay, hindi ko yung magduwa-duwa ka sabton sa girl. Hindi ko yung magpariyo sa imo nga pakipot-kipot pa. Aww. Ay, sabton ko giniyadayon niya. Ikaw bala, nga, ano si Enrique? Nakita ko siya, girl, nga may upod niya iba niya babayi. Okay lang. Ay, okay lang sa imo. Oo. Kay balo ka naman nga. Oh, nga palangga mo naman si Daniel. Oo. Ay, girl, kagwapa sa babae nga upod niya. Pero, siyempre, mas gwapa kuya eh. Kagabi mo, girl, ang babae nga upod niya daw model. Ay, tuod. Oo. Pero ikaw, girl, daw model ka man? Ha? Ay, tuod ka, girl, tuod ka. Model sa ano, girl? Model leber og oling, model leber og talong, model... Oh. Ay, ang buhat na lang gidyo. Ay, salamat kay nakaamat-amat na mubuon si Enrique sa akon, girl. Ay, oo, eh. Alang-alang mahulat mo siya sa imo. Ay. Ano, abi? Palangga ko gitabi si Daniel. Ay, sana all matutuod magpalangga. Ikaw, girl, may ara ka na nga napilian? Ate, oo, eh. Kung sa napilian lang may ara. Ugaling. Ugaling ano? Hindi akong ginpili. Ay. Ay, ang buhat na lang gidya. Di sige, girl. Mauna ako sa imo. May imit pa abi ako eh. Ano? Sinong imit mo? Ay, si Ariel, si Jerel, kag si Ellie. Sino na sila? Ay, mabago ko nga, papa. Ay, tuod. Okay lang si Ila? Oo, eh. Kiabi nila, tunay ako nga babayi. Ay, matuod eh niloy. Matuod eh. Alam mo sa ako na mga grocery kag hindi mo na papabayaran. Ay, matuod na niya. Ano pa magsiyagan mo sa picture? Do pariyo ka na kay Puloy. Napadala sa ako. Do ka sakit abi siya katabo sa ako. Ano pa na realize ko, kinaglan ko maglibre. Para mamatudaan ko ng ako pagpalangga. Hindi. Aba, tapos naghambal ka pa nga. Inang madate kita, Loy. Sugaton mo ako dire. Oo. Sugaton ko ikaw. Basta may mamusina. Ako na siya. Aba, tuod. Ano may dala ka nga sa laki? Oo. Musina. Abi ko, ano mo sa lakyan ka? Kita mo na di kasi si boyfriend mo Biloy, di pa pas kaya magradon kay Puloy. Ah, okay. Ano, tagaan ko pa ikaw inugplite? Hindi na. Kaya halib subong. Hindi na ako magbaton sa politil. Ako na pero may magastos mo. Wala doon, di mapatihan ba? Subong pa lang Na-realize ko ang biyang na paghambal sa ako nakilala sa luta. Na hindi kita nagation, ikaw ang mabaton sa pagkaon.